Nagpagawas ang Cagayan de Oro City LGU guidelines alang sa mga muadto sa sementeryo karong panahon sa kalagkalag. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gimando sa National IATF ang pagpasirado sa mga sementeryo sa Oktubre 30 hangtod Nobyembre 4. Busa, nagpagawas ang Cagayan de Oro LGU og guidelines alang sa mga buot muadto sa sementeryo. Sa maong kamanduan, ipatuman sa LGU ang hugot nga pagbantay sa mga sementeryo sugod karong Oktubre 19 hangtod 28 ug Nobyembre 5 hangtod 15 ning tuiga. Kinahanglan nga ang tanang musulod sa mga sementeryo adunay barangay exit passes ug anaa lamang sa 5 ka miyembro sa pamilya ang mobisita sa usa ka minatay. Alas 5 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon rasab ang gitagana nga visiting hours. One hour lang. Once nga mo abot na kag 1 hour, mo text no ang system, ang Higala apps nga tuan, mo text sa imo, mag-inform nga pwede na ka magawas kay 1 hour nakasulod sa maong sama. Kinahanglan sab nga mag-register ang mga mobisita sa Higala app alang sa contact tracing nga himuon sa syudad. Dili sab kalimtan ang pagsulob og face mask og face shield. Ang City Memorial Park sa Bulunsuri sa Barangay Kamaman-an ang usa sa mga ginadayo nga sementeryo matag tuig. Ug gani ang kooperatiba sa mga caretaker ug mga manindahay sa sementeryo nagsugod na og limpyo sa lugar tungod ginalauman ang pagdagsa sa mga tawo sa mga mosunod nga adlaw. Doon na may pagahimuon nga clean up drive. Diyan to buwa pa kay gapanduaw. Pero obligasyon man namo isip og kami dinhi nang inabuhi sa sementeryo. Wala among pagahimuon karon sa Diyos maglampas mi manghinlo sa kalsada. Karon, minus pa ang mga tawo nga gabisita sa sementeryo. Busa awhag sa otoridad nga mas maayong mo bisita og sayo aron mahilayo sa risgo sa COVID-19. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.